atong ipadayon ang atong paghisgot may tungod sa pre-tribulation view. Ang usos mga butang nga gusto usab namo nga ihatag o among ipasundayan mao ang simple, matawag na to nga simple comparison. Ang pagtandi sa duha ka programa o dili ba ang duha nga pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo kanang gitawag na to nga rapture o katong gitawag na to nga second coming of Christ dinhi sa kalibutan aron sa pagtukod sa gingharian. Na mga igsoon, tingali kung atong tanawon ang duha ka mga libro sa mga sinulat ni Apostol Pablo nga daghan ang iyang gisgutan may tungod sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo diha sa kapanganuran atong makita sa unang Tesalonika ug ato sab nga makita dinha sa 1 Korinto kapitulo 15. Sa unang Tesalonika kapitulo 4 atong basahon gikan sa bersikulo 16 nga nagingon siya. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo o sa tawag sa punuan sa mga manulunda o sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo Jesus muuna sa pagpamangon. Versikulo 17, ug kita nga mga buhi pa nga mahibilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini kita makig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Okay, kung atong tanawon dinhi, ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo diha sa kapanganuran, ang una nga diferensya kung atong ikumparar, nga diha sa kapanganuran, sa pagbalik niya sa kapanganuran, kita sakgaon. Naipagkabanhaw, ato usab nga matikdan kini, nga klaro nga nagisgot sa may tungod sa pagkabanhaw sa mga nangamatay nga naa kang Kristo sa ato pa, dili tanan nga pagabanhawon. Kadto lang nga naa kang Kristo, ang kadto lang mga luwas nining panahon na pagabanhawon sila ug makig-uban ta kanila sa paglalin didto sa langit. Na kung atong tan-awon dinhi sa mga buhat ang pagbalik nga gisgutan may tungod sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan aron sa iya nga paghari ni sa kalibutan atong basahon sa mga buhat kapitulo 15 bersikulo 15 nagingon siya hangtod sa bersikulo 16. Ug nini mahitabo nini nahitakdo ang mga pulong sa mga propeta sumala sa naisulat nga nagaingon. Tapos nini mubalik ako og akong tukuron pag-usab ang napukan nga puloy-anan ni David. Akong tukuron pag-usab ang mga guba nini og akong patindugon kini. Kini magunaw na to sahay literal ka ni nga buti pasabot sa atong Ginoong Kristo. Na hinumdumi nga sa kasagaran nga mga panagna nga mahitungod sa atong Ginoong Kristo natuman siya sa literal nga pagkatuman. Kung atong tanawon bisan pagani gikan sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo hangtod sa pagkamatay sa atong Ginoong Kristo bisan pa hangtod sa iyang panagna mahitungod sa pagkapukan sa nasud sa Israel hangtod sa pagkaguba sa pagka-destroy sa temple. Sa Matthew kapitulo 24 nagisgot siya may tungod sa pagkapuka sa pagkahugno sa templo, the destruction of Jerusalem nga nahitabo kini sa 70 AD. Literal nga nahitabo matud pa niya walay usa ka bato nga naa dinha sa ibabaw sa bato kining tanan nakamawala kana nahitabo insakto gid sumalas pagpan literal nga nahitabo. Kung atong tanaw sa dinhi ang panagna may tungod sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo nga unsa ang iyang himon mingon siya akong patindugon pagbalik ang gingharian ni David. Ang iyang syudad iyang pagatukuron pagbalik. Ingon siya matud pa niya ang kadtong mga tukuron ko pag-usab matud pa niya ang nagaguba niini akong pagapatindugon. So pagbalik sa atong Ginoong Kristo lahi kay sa atua. Kita pagabanhawon, kita nga mga buhi pa, kita pagkasakgaon ngadto sa langit, kauban kanila nga mga binanhaw, ug makiguban ta sa atong Ginoong Kristo dito sa langit. Samtang sa iyang pagbalik din sa kalibutan lahi. Sa iyang pagbalik din sa kalibutan, mudritso sa kalibutan ug dinhi siya pagatukuron niya ang gingharian. Physical.
Kay bahin pa sa mga panagna nga gitawag nato mga panagna ug mga promise nga gihimo sa Dios ngadto sa nasod sa Israel sa iyang covenant. Ang ikaduha nga kalainan atong makita sa bersikulo sa sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 51 nagingon siya, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Gibalik na po ni Apostol Pablo dinhi paggamit ang mystery o ang tinago. Usa ka term nga importante kayo sab nato nga matikdan. Matud pa niya, usa kini ka tinago sa ato pa wala kini gisulti sa lain nga panahon, sa mga propeta sa lain nga panahon. Matud pa niya, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa bersikulo 52 nagingon siya, sa kalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpita kaing trumpita pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Matud pa niya, kini usa ka mystery. Wala kini gisulti sa nakanila sa uban nga mga propeta. Matud pa niya, kita dili tang tanang mga matay, apan kita pag-usabon. Ang atong mga lawas kitang tanan mausab, ang atong lawas kitang wala pa nga matay ug mobalik ang atong Ginoong Kristo usbo ng atong mga lawas. Makabaton kitag lawas o lawas nga mahimayaon nga lawas, glorified bodies. Na karon kung atong tan-awon ug unsang gisulti sa atong Ginoong Kristo, pinaagi kang giunsay gisulti sa Dios, pinaagi kang Juan sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 9. O ginikatapos na sa kalibog ka tuig, si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. Ug muguwa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga naa sa upat ka tumoy sa yuta, sa gugugmagog, sa pagkatakbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbun sa dagat. Og mitunga sila ngadto sa halapad nga yuta nga ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma, apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. Kini mo ang manghitabo sa nasod sa niadtong panahona. Sa panahon sa pagsugod sa Great Tribulation, hangtod sa katapusan sa Great Tribulation, atong makita nga dunay pay daghang mga tao nga mabilin nga dili magtutuo. Ang kadto lang mga magtutuo ang pagalalinon. Ang sila nga dili mga magtutuo niadtong panahona, mabilin sila. Niadtong panahona sumala sa pinadayag atong makita nga daghan kanila ang mutuo. Daghan kanila ang makabig niadtong panahona, apil na ang nasod sa Israel. Sumala sa ato nang gibasa ganiha. Nga atong makita nga niadtong panahon na kuhaon sa Dios ang pagkamasupilon sa nasod sa Israel. Sila kauban nga maghari sa nasod sa dinhi sa kalibutan, kauban sa atong Ginoong Kristo ug ang katong mga hintil usab nga mga maluwas niadtong panahon na. Tapos sa rapture nga sila nga nahibilin dinhi sa yuta nga muagi sa 7 years tribulation. Sila usab ang kadtong mga tao nga buhi pa wala pa nangamatay. Tapos sa 7 ka tuig nga kasakitan, mauto sila, ang uban kanila, mauto sila, moong musulod didto sa gingharian, ang mag-repopulate sa kalibutan. Mao na hinungdan nga atong makita dinhi sa Revelation, sa pinadayag kapitulo 20, versikulo 7 hangtod sa versikulo 9, nga sa katapusan sa kalibog ka tuig, si Satanas iyang pundukon, iyang igader pagbalik, iyang igader ang kadtong mga dili mga magtutuo, og sila makigubat batok sa Dios, batok kang Kristo, batok sa syudad nga balaan. Mao na ang gisulti dinhi sa Balaang Kasulatan. Apan ang kalayo nga gikan sa langit, mukunsad gikan sa langit aron sa pagpatay kanilang tanan nga mga masupilon og makigbatok sa Ginoo. Na mga igsoon kun atong tan-awon kini, kun pananglitan kitang ang atong paglalin, ang rapture mahitabo sa diin of the Great Tribulation. Sa ato pa lalinon tangat to sa langit, ang tanan usab nga mga tao nga nahibilin nga kita nga mga magtutuo nitong panahon na, kita nga mga magtutuo, lalinon pud ug usbon pud kita nga mga buhi pa, usbon ang atong mga lawas. Sa ato pa magsugod ang 1,000 years kingdom nga walay tao nga naapay lawas nga normal ang ilang lawas, physical pang ilang lawas.
kinsa may mura papilit sa kalibutan. Nga naa may mga dili magtutuo sa katapusan sa kingdom. Mga igsoon, ang lain usab nga gusto na ako nga ipakita ang pagtandi nini. May tungod sa gitawag nato nga sa atmosphere, kanang gitawag nato nga atmosphere, ang kahimtang, ang kanang unsa ang atong bation sa pagbalik, may tungod sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo diya sa kapanganuran. Ang Biblia nag-ingon nga ang kanang pagbalik sa atong Ginoong Kristo diya sa kapanganuran, matud pa niya sa versikulo sugdo na to sa pagbasa, balik ta sa pagbasa sa unang Tesalonica 4 versikulo 17 hangtod sa 18, mingon siya, ug kita nga mga buhi pa nga nahibilin pagasakgaon ngadto sa mga panganon uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kalangitan. Og ingon niini kita nga iniingon niini kita makiguban na sa Ginoo sa tanang panahon. Sa versikulo 18, busa paglipayay kamo ang usa-usa pinaagi ni mga pulunga. Ang atong paglaom nga pagbalik sa atong Ginoong Kristo diha sa kapanganuran, it's a source of comfort. Matud pa niya dinhi sa Tito kapitulo 2 versikulo 3 mingon siya nga ang magpaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Matud pa niya sa pagpaabot sa atong bulahan nga paglaom, the blessed hope. Sa lain nga translation ni matud pa niya usa ka paglaom nga puno sa kalipay. Puno sa kalipay, walay kahadlok. Matud pa niya sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 versikulo 1, matud pa niya, aron kamo karon may tungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Kristo ug sa atong pagtagbo sa pagsugat kaniya, magahangyo kami kaninyo mga igsoon nga dili unta kamo makuyawan pagdali ug makulbaan. Matud pa niya, bisan pinaagi sa espiritu o sa pulong o pinaagi sa mga sulat sa pahayag sa nga daw kami mao ang nagaingon nga ang adlaw sa Ginoo ani ana. Nagpahimangno si Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 versikulo 1 hangtod sa versikulo 3 nga atong pagsugat sa atong Ginoong Kristo, ang atong pagmeet sa atong Ginoong Kristo, mingon siya nga ayaw kamo pagmadod pa niya, ayaw kamo kahadlok, ayaw kamo dili unta kamo makuyapan nga naman kay puno sa kalipay kanang atong pagpakigtagbo diha sa atong Ginoong Kristo diha sa kapanganuran. Apan kun atong tanawon ug unsa ang mahitabo sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo kanang adlaw sa Ginoo, tanawon ra gud nato unsa ang gisulti sa Joel kapitulo 1 versikulo 15. Alaot ang adlaw kay ang adlaw ni Jehova haduol na, ug ingon na sa usa ka paglaglagikan sa makagagahom moabot kini. Versikulo 11. Joel kapitulo 2 versikulo 11. Og mingon siya, si Jehova mamulong sa iyang tingog diha sa tubangan sa iyang kasundaluhan, kay hilabihan pagkadako sa iyang kampo sa kasundaluhan, kay malig-on siya nga magatuman sa iyang pulong, kay dako ilabihan ang adlaw ni Jehova ug makalilisang gayon. Kay kinsa ang magapabilin ini atong itanawon ra nato. Matud pa niya, kinsa kuno ang who can stand. Ingon siya, alaot, matud pa niya, alaot ang mga tao niadtong panahon na sa adlaw ni Jehova. Kinsa may magpaabot sa adlaw ni Jehova, matud pa niya. Ang adlaw ni Jehova, matud pa niya, dili kana kay, matud pa niya, usa ka makahadlok nga butang. Matud pa gani niya, makalilisang gayud, o kinsa man ang magapabilin ni ana. Grabe ang pagkahadlok. Og matud pa niya Amos kapitulo 5 versikulo 18, matud pa niya, alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Jehova, ngano man nga kamo buot kamo nga moabot ang adlaw ni Jehova. Ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man og dili kahayag. Matud pa niya, nganong maghuna-una man ta magpaabot ta may tungod sa adlaw ni Jehova. Mingon siya, kana moabot usa ka makalilisang, matud pa niya, ug kangit-ngit dili kahayag.
Bisan pa sa versikulo 20, tanaw nato sa Amos kapitulo 5 versikulo 20, mingon siya, dili ba kangit-ngit man, dili ba kangit-ngitan ang adlaw ni Jehova ug dili kahayag, dili gayud hilabihan ang kangit-ngit ug walay kahayag ni ana. Kay ang second coming ni Kristo, sa dili pa siya moabot sa second coming ni Kristo, ang dako kaayo nga the day of the Lord mahitabo na sa ilalom sa 7 years tribulation. Mingon siya, kinsa may gusto nga moabot ang adlaw ni Jehova. Lahi ko natong itandi sa gingon ni Apostol Pablo dito sa unang Tesalonica kapitulo 1 versikulo 2 hangtod sa 1 hangtod sa 2. Ug mayngon man usab sa Tito kapitulo 2 versikulo 13 nga matud pa niya puno kuno sa kakalipay. It's a blessed hope. Lahi kaysa kanang pagpaabot dito, matud pa niya kung atong ipaabot, kung atong itandi ang duha, lahi kaayo. Matud pa niya ang atong paglaom kanang atong paglaom pagbalik sa atong Hesus Kristo puno sa kalipay. Mga igsuon, atong mahinumduman nga ang pagbalik sa atong Hesus Kristo sa panahon sa dili pa siya mobalik dinhi sa kalibutan, usab ang imantala, ang ilang imantala may tungod sa paglaom lahi. Unsa man ang atong paglaom karon? Si Apostol Pablo nagingon sa Philippians chapter 3 verse 20. Apan kita mga mumulupyo sa langit nga gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas nga atong Hesus Kristo. Mao na ang atong paglaom. Ang our citizenship is in heaven. Ang kita mga mulupyo dito sa langit, dili dinhi sa yuta, matud pa niya. Atong tanawon ragon. Og matud pa niya sa versikulo sa Colosas. Sa Colossians chapter 1 verse 5. Matud pa niya, tungod sa paglaom nga gikatagana alang kaninyo didto sa langit, kining maong paglaom inyong nadungog kaniadto pinagi sa pulong sa kamaturan sa mayong balita, apil sa atong mayong balita. Mao na atong gimantala karon. Nga atong paglaw, mga atong pagkalungsuranon dito sa langit, dili din sa gingharian sa yuta. Ang atong pagkalungsuranon dito sa langit, dili yutanon. Mga igsuon, unsa may gisulti ni Kristo alang sa dinhi sa yuta? Sa iyang pagbalik may tungod sa iyang gingharian. Mingon siya bisan bagani sa amahan namo nga pagampo sa Mateo kapitulo 6 versikulo 9 nagyon siya, busa pagampo kamo sa ingon niini nga paagi, amahan namo nga naa sa langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan, panhiya ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Mao na ang paglaom. Mao nang ilang paglaom. Ug bisan pa nga kana sa ato pa mo na ang mayong balita nga ilang imantala. Sa diha nga kun atong tanaw ng Mateo kapitulo 24 versikulo 14, ug kining mayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan, ingon nga pagpamatud ngadto sa tanang kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. Mao na ang ilahang wali dito sa panahon sa Great Tribulation. Kung ang iglesia muagi sa Great Tribulation, sa ato pa kinahanglan magbantay-bantay tag ano sa magsugod ang 7 years tribulation. Kay kinahanglan usbo nato ang atong mayong balita, usbo nato ang atong pagmantala, nga ang atong paglaom dili na dito sa langit ang atong paglaom. Kinahanglan mo yung ang atong paglaom karon dinhi sa yuta. Na it doesn't make sense. It doesn't make sense. Dili lang may tungod sa atong paglaom. Ang karakteristik sa iglesia nga mong lawas ni Kristo karon, lahi siya. Bisan pagani ang iyang mga kamaturan, sila mubalik sila sa pagsimba dito, sa paghala dito sa temple sa Jerusalem. Mubalik sila sa pagbantay sa Sabbath days. Ang nasod sa Israel, mubalik sila nga ipahimutang sila in the first place as a chosen nation. Mubalik sila nga ipahimutang sila ingon nga sa peculiar people. Mubalik po ta sa ato pa, mubalik ta sa itong kahimtang nga doon na kalainan batok sa Israel o sa dili o sa mga hintil. Lahi siya sa atong panahon. Ang iyang doktrina sa panahon sa Great Tribulation ug alang sa nasod sa Israel, lahi. Dili siya pwede ang duha ka programa nga will go and will function at the same time. Dili siya. Lahi sa pagsugod. Sa pagsugod, giputol.
Ang Biblia nagingon walay usay man gud magunahon na tamay tungod sa kanang gitang overlapping of dispensation. Walay overlapping. Sa atong panahon wala. Ang giulagway ni Apostol Pablo, there was a fall. There was a casting away. There was a cutting off of the nation Israel. Usa patagi kasumpay. Wala. Walay gitawag na nga overlapping of dispensation. Tinuod na nga doon lay overlapping sa gitawag na katong mga buhi nga mga membro ni adtong panahon na ang katong mga magtutunan itong panahon na. Gihimo sa atong Ginoong Kristo mingon siya aron nga sila manilos sila makita nila unsang paghukom sa Dios tungod sa ilang pagsalikway, pero sa katapusan dili wala siya gitawag na to nga wala siya overlapping sa the end of this dispensation. Magpasalamat ta nga ang atong paglaom matud pa ni Apostol Pablo puno sa kalipay. It's a blessed hope nga dili ta we should not be shaken when we think about the coming of the day of the Lord. Kay dili ta muagi niya nga panahon na. Samtang niya pa kita niya pa kita ning kalibutan. Kita ang nagpugong hangtod nga dili pa ikapadayag ang man of sin. Hangtod dili pa musugod ang great tribulation, ang lawas ni Kristo mo'y nagpugong nga naa pa man katungod kay naa pa kita diha sa kahoy sa olibo. Nasumpay pa ta. Sa pagkatapos nga mapuno na, mahingpit ng gidaghanon sa lawas ni Kristo, kuhaon na ang iglesia. Dadun dito sa langit, ibalik na po niya sa pagsumpay ang nasod sa Israel. Usa pa musugod kay wala na nakapugong. What a blessed truth. Hinaot nga ikaw ug ako mapanapalanginan sa mga pulong nga atong ipamlandungan. We have a blessed hope. Thank you, and God bless you.